Nagasali ka, nga di mo kami pasagta. Nagasali ka sa mga pulong mo, nagasali ka ka na mo, o Ginoo. Nagasali ka, nga di mo kami biyaan. Nagasali ka, nga di mo kami talitan. Sa kanuna ikaw magkikauban, ikaw tingod na dalampanan, o Ginoo. Nagasali kami sa mga saan mo, nagasali kami sa mga pulong mo, nagasali kami kanibo. Kay matinod aron ka nga Diyos. Nagasali ka, nga di mo kami biyaan. Nagasali ka, nga di mo kami talitan. Sa kanunay ikaw magkikauban, ikaw tinod nga dalampanan, o Ginoo. Nagasali kami sa mga saan mo, nagasali kami sa mga pulong mo, nagasali kami kanibo. Kay matinod anon ka nga Diyos. Mahal naman ang tanang mga butang, apan ang pulong mo o mga saan mo kami sa mga saan mo, nagasali kami sa mga pulong mo, nagasali kami kanibo. Kay matinod aron ka nga Diyos. Nagasali kami sa mga saan mo, nagasali kami sa mga pulong mo, nagasali kami kanibo. Kay matinod anon ka nga Diyos. Ikaw nagpaminaw sa Shine FM 95.9 sa dial sa inyong mga radyo. Shine FM 95.9. Rise up and shine with Pastor King. Pastor King on air. Pastor King on air. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning sa tanan mga kaigsunan sa natong mga tig paminahan din sa Shine FM 95.9 o sa atong Facebook Live. Good morning, and kumusta mga kaigsunan? Welcome na sa sa itong programang Rise Up and Shine. Okay mga kaigsunan, enjoy ang Steve Las din sa itong programa, sa itong panag-uban. O kaninyong tanang good morning. Welcome na sa masidlakon nga kabuntagon nga gihatag sa buhi nga Dios, siya ang pasalamatan pasidunggan kay siya man ang magbubuhat sa tanan.
Okay mga kaigsunan, salamat sa Ginoo og angay tang magpasalamat sa Ginoo kay iyang kita gagkusog kaligon kadasig may panglawas og labaw sa tanan ang kaluwasan nagpabilin kung ikaw magpabilin diha kaniya. Sa tanang mga kapastoran, sa tanang nga mga kaigsunan, mayo-mayo nga buntag kaninyo nga tanan. Ang Dios magapanalangin maghatag kalig-on kato nga tanan. Sa ato nga pagpadayon ining kabuntagon mga kaigsunan, sa dili pa nako i-greet ang inyong mga dapit, ang inyong mga barangay ug uban pa og sa ato nga mga kaigsunan sa Facebook. Maghimo na kita og mga pag-ampo mga kaigsunan. Sabay kita sa mga pag-ampo sa kabuntagon. Amahan na mo nga langit nun, salamat Lord, ining oras ug takna sa kabuntagon. Salamat Lord sa imong kaayo gugma. Salamat sa walay hunong, walay undang nimo pamahal o pagpangga diri kanamo. Nga kanunay ka Ginoo nga naghatag namo kalig-on kadasig adlaw o gabi. Father God, akong ginasalig, ginatugyan kanimo ang akong kinabuhi, tibok na kong pagkatao. Ako ni ginasalig Father God, nga ikaw ang Dios sa langit. Nga maghatag kalig-on o kadasig kanamo nga tanan. Lord, akong ginasalig, ginatugyan kanimo nga sa pagpadayon namo ining kalibutana. Mahimo kami Lord nga makasabay sa imuha nga kagustuhan dili sa kagustuhan sa kalibutan. Lord, kung kami nalapas sa mahuna-huna pagpanulti gawi batasan og uban pa Ginoo, pasayloa kami Lord kay dili kami buot magpatuyang sa mga mali o mga sayop nga mga binuhatan. Lord, dili kami muuyon sa among prinsipyo nga dili uyon sa imong kabubuton. Lord, busa among tugutan ang imong balang espiritu nga may magaganoy ka namo padulong diha sa imuha nga katuyuan. Salamat amahan ining kabuntagon sa tanang naminaw, sa tanang galantaw, sa tanan Ginoo nga naa karon. Among ginatugyan kinasalig kanimo nga dili kami ma-disturb sa unsa may mga gusto sa kalibutan sa among kinabuhi. Apan ang imong kagustuhan mo gi among gituyo nga mo'y mabuhat. Lord, salamat kayo kining tanan akong ginatugyan. Pinagi si mong anak nga Masus Kristo nga luwas kitang tanan magaingon. Amen o amen. Hello mga kaigsunan, good morning pag-usap o maayo nga paglantaw sa itong mga kaigsunan nga nasa Facebook. Hello, kumusta mo mga pinangga? Kumusta ang life? Kumusta ang pamahaw? May pagpamahaw diyan sa mga naglungag, nagluto, nagkuki, labi ng res kabukiran, ng lawig ng ngumpay na masaw, nagdaro, nagtudling, namugas. Ang uban, pa ng spray mga kaigsunan sa mga kasagbutan sa kabaulan. Mao ginay trabaho na mo dire sa syudad, wala na siya mga kaigsunan, pero dire kay diya mami sa bukid, na kini nga sibian na napon na imutang sa bukid. Sa ato pa mga pinangga, sweeto kayo miyana. Okay, kamusap diya mga kaigsunan ko nga nagsunod naglantaw og naminaw. Inyong trabaho diya kalabanan dagad na diha. Inignaog ninyo siyang balay kalsada, mga sakyanan. So, sa inyo na lang diha ang natural na to nga trabaho. Ato lang yung padayonon mga kaigsunan. Pero mari mo muli mo sa inyong propensya kung nagataga diri mo. Padayon ra gihapon. Nga diin buhaton ang unsay gusto. Okay, hapit na ra bang Disyembre? Manguli na nito mga kaigsunan nga naa diha sa gawas sa nasod. Nasa Manila, mo sa Negros, o uban taga Negros, mo Manila. Yan na rin yun. O uban nga taga Amerika, muli sa Amerika. Ang taga Pilipinas, muli sa Pilipinas. Munang walay undang o hunong ang biyahe sa kahanginan, kayutaan, katubigan. Adlaw-adlaw nagabiyahe. Muna mga kaigsunan, adlaw-adlaw may nawala ining kalibutan na, may nahimog supod. Muna wata masayaw doon sa isunod sa atong kinabuhi, munang maniguro ta mga kaigsunan nga sa dili pa maabot ang katapusan, si Kristo atong nahimaya mga pinangga. Okay, sa tanang kasunod, og naminaw na may buntag, i-comment lang ang inyong gustong ipabot mga kaigsunan. Kaya ito ng tagaan sa pagtagal. Okay, good morning. Usap din ni Nanay Nining, ni Ma'am Arlene, ni Ma'am Atoy. Nakaroon sila nga panimalay. Good morning kaninyong tanan mga kaigsunan. Og nainining diyan kanunay naka-tune in sa Shine FM, kanunay nagapaminaw. Salamat na nga nahimong kabahin sa imong kinabuhi kini nga mao nga sibianan nga diin maghatag kanimo og kalig-on. Munay gingon nga
Mas maalamon ka kay kanunay kang naminaw og namati. Ang mga awit makapadasig sa kaluya sa palibot o ang mga mensahe maghatag og inspiration sa atong kinabuhi nga dili ang ngayong mawad-an og paglaom kay ang tinuod nga kapahulayan wala sa kalibutan o ang tinuod nga kalipay wala sa kalibutan sa langit nato kini maangkon. Wala man kay sunan padayon sa makalangit nga buluhaton kay mauni ang atong pinakanindot nga himuon mga kaigsunan. Balaka dihag dili ta mabusog, dili ta nindot og mga pagkaon basta nindot tag binuhatan, nindot ta og kinaiya, nindot ta mga kaigsunan og reputasyon sa atong palibot, sa atong kinabuhi, sa atong kinaiyag batasan ug uban pa nga diin laktod pa ka istorya subay sa kabubuton sa Ginoo. Manang kini si Biana nagpadayon gihapon mga kaigsunan, dili naman sama kakusog kaniadto pero nagpadayon mga kaigsunan nga diin naga-broadcast sa pulong sa Ginoo gikan sa buntag hangtod sa gabi, gikan sa Lunes ngadto sa Domingo o gikan sa January ngadto sa Disyembre. So padayon pag-ampo mga pinangga alang sa pag-uswag ini nga mga sibianan, padayon kita way hunong way undang daghang mga discouragement nga mudangat niini apan dili nato ni maayong maoy patuyangan hinon ato nga ipurso atong ipadayon ang pagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Daghang mga butang nga nakapadasig kanato pag-alagad sa Ginoo pero tuguti nga kanang butang nga maoy hinungdan nga makapaluya usab nimo. Kay nay panahon dasig kita kay gidasig man. Nay panahon nga dasig kita kay gidasig man. Sa panahon nga wa nay mo dasig pa ba ka? Ang imong kadasig ay kuha sa imong silingan sa imong igsoon sa imong pamilya, kuha diha sa imong pakigugma sa Ginoo. Okay, pag-comment mga kaigsoon ipaabot ay inyo nga mga messages kay tuning tagan og pagtagad. Okay, maayong buntag diyan ni Sister Miriam Celestial og diyan Nanay Auring. Good morning kaninyo nga tanan. Thank you for watching. Ang Dios magapanalangin maghatag kalig-on kanatong tanan mga kaigsunan. Stay tuned ta sa pag-alaga diyan sa Ginoo. Paki-share sa atong live mga kaigsunan ha. Paki-share ni. Okay, paki-share sa atong live. Thank you for watching Sister Mary Rose Lakinon. Thank you and good morning. Palihog kong share sa atong live sa atong GC mga kaigsunan kay di ko ka-share kay wala man ko yung Facebook sa akong cellphone. Palihog kong share. Wala man atong tig-share dire. Ay share sa atong kuan GC kung asa mo na member nga GC sa Shine FM, palihog kong share. Palihog kong butang dito mga kaigsunan, i-copy ang link, then i-paste. Ipatapot dayon. Ayaw ka luya, ayaw ka discourage sigsoon ko sa pag-alagad sa Ginoo. May mga problema kalisod, grabing kalisdanan, grabing kapaitan. Pero kumusulti igsoon, dili mo ipaagi o dili na mo himuon na to rason hunungan ang pag-alagad sa Ginoo. Wala diha nakabutang ang atong kadaugan o kapildihan. Ang atong kapildihan pagbiya sa Ginoo o atong kadaugan pagpadayon sa pagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Taliwala sa mga lisdan ng kapaitan kana mga kaigsunan atong paningkamutan sa tabang Ginoo. Pero kita radi ta kakaya nga naman wala tayong insaktong kahibalo, wala tayong insaktong abilidad sa atiman niini nga mga problema ha. Apan kung naatay Ginoo sigurado magmaligon kita. May buntag ni Doreen Hart Ramos. Good morning Pastor K. Pasalamat ko sa Ginoo bisan taliwala sa mga pagsulay pabilin gihapon nga nagpadayon sa buluhaton sa Ginoo. Request ko sa magpaabot wala gyud na nga song Doreen Hart. Salamat padayon sa pag-alagad sa Ginoo nga matinud-anon. Okay nga maayong buntag isab ni Marco Rara ni Dong RR Cabaron. Good morning Pastor K. Watching nako sa layo. Nasa sa layo.
Okay, God bless Pastor og sa tanan. Salamat kay Dong Ara, ampingan ka sa Ginoo padayon sa pagsunod pag-alagad sa Ginoo nga matino daron. Kaya ang Ginoo may buhaton sa mga taong buutan matarong og kanunay naghuna-huna sa mga butang nga langit non nga mas gitagaagbili ang langit non kaysa yutan-on kay ang langit non lastlong og ang yutan-on mawala sa mabot nga panahon kay kini nga kalibutan na gitagana alang sa pagsunog mga binangga. Walay mga butang ining kalibutan nga magpabilin hangtod sa kangturan apan ang pulong sa Dios magpabilin kini hangtod sa kangturan ug walay bisan kinsa makaguba nini mga kaigsunan tungod kay kini gikan sa Dios ug alang sa Dios ug para sa Dios ug gamiton kini nato nga mo'y hinigiban ining kalibutan nga makapadayon kita ngadto sa unahan pulong sa Ginoo dapat natong huptan. Okay, paki-share sa itong live mga kaigsunan, paki-share o paki-mention sa inyo nga mga friends para makadungog o makabati sa mensahe nga makalangit mga kaigsunan. Dili magluya-luya pag-alagad sa Ginoo. Atong seryosohon ng pag-alagad sa Ginoo yung katapusang mga adlaw. Atong seryoson og timan mga kaigsunan, ako musulti mo padayag kaninyo sa bisan asang simbahan dinhi sa Pilipinas, dinhi sa Negros Oriental o sa ato nga mga lugar. Dili kalikayan adunay mga problema kalisdanan apan atong tan-awon kung ikaw magpabilin ba mo barog taliwala ni ining tanan. Importante sa pag-alagad sa Ginoo is honest. Diba niya? Importante sa pag-alagad sa Ginoo kanang honest. Honest ka desi mo kagalon even walay naglantaw, even walay naminaw. Kay usay tarong kay ta butan kay tag naay naglantaw. Butan kay tag kauban sa ato ang mga churchmates. Pero pagdating sa atong balay sa atong hunahuna sa mga tawag na private time, ang atong hunahuna nagsulimbad tuwa na bisin asa na padulong. Ang atong managiyon wala tay binuhatan nga dautan, pero ang atong hunahuna grabe binuhatan. Wala tay binuhatan nga makita, pero sa sulod sa atong dughan grabe kasalanan sobra pas nagbuhat mga kaigsunan. Munay balantayan dili lang kay ta kana katawha kay butan kini kay wagi sala, wagi binuhatan ang hunahuna na kumusta. Munay gingon mula kapatay ang moto wala ta kapatay sa ato ang akto mga kaigsunan pero sa nona murag nagpatay. Munay gingon wala na nanapaw sa akto pero kunahuna sobra pas nanapaw. Una mga kaigsunan, pagkadaghang balantayan din sa kalibutan, pagkadaghang alampingan mga kaigsunan ko. Una nga kita nga makisuon kung dili ta suo, dili ta duol sa Ginoo, dali gyud tang matintal, dali tang madala o kinahanglang ipaglaban nato mga kaigsunan. Unsa ang kamaturan o kinahanglang ato ning i-fight mga gitawag nato mga suludlon mga tago nga mga kasalanan, mga tago nga mga buhat dili ni makita sa tao ni bisan kinsa apan sa Dios dili ta makatago. Panayon mga kaigsunan sa pagsunod o pagpaminaw ini nga mga bulaton nga makalangit maminaw ta karon sa pipila ka mga manindot og matahom nga mga awit mga kaigsunan kay nindot gyud kayo nga maminaw ta kanabang ang atong cellphone ang atong panimalay puros mga awit nga makalangit. Jesus, ning kinabuhi daygon ka, wala na ilain pa, nagipangandoy ko, kundi ikaw, Jesus. Ikaw ang gihigugma, Jesus, ning kinabuhi daygon ka, wala na ilain pa, nagipangandoy ko, kundi ikaw, Jesus.
Daigon ko ang ngalan mo, nga nagbuhat sa katubigan. Sa kalangitan, mga nasod, ngamoy yukbo sa imong atubangan. Ikaw, Jesus, Ug wala na'y lain pa akong yukbuan ug alagaran. Kay kanimo lamang akong ihalan akong tanan. Ikaw ang iigugma, Jesus, hindi nabuhian, daigon ka, wala na'y lain pa hindi pangandoy ko, kung ikaw, Jesus. Daigon ko ang ngalan mo, nga nagbuhat sa katubigan. sa kalangitan, ug mga nasod, ngamoy yukbo sa imong atubangan. Ikaw, Jesus, ug wala na'y lain pa akong yukbuan ug alagaran. Kay kanimo lamang akong ihalan akong tanan. Simbahon ka, daigon ka, awitan ka, O Jesus. Ibayaw ka, takus ka, balaan tadawata ang pagsimba. Simbahon ka, daigon ka, awitan ka, O Jesus. Ibayaw ka, takus ka, Balaan ka, dawata ang pagsimba. Daigon ko ang ngalan mo, nga nagbuhat sa katubigan. sa kalangitan, ug mga nasod, ngamoy yukbo sa imong atubangan. Ikaw, Jesus, ug wala na'y lain pa akong yukbuan ug alagaran. Kay kanimo lamang, Kay kanimo lamang, kay kanimo lamang akong ihalan akong tanan. Pastor Kim on air. Okay, may buntag pag-usab mga kaigsunan, mga higala ko nga nagsunod og nanginaw. May buntag diyan ni Pastor Jovi Pastor Jovi Sabino sa Banal. Okay, salamat kay kanyang tanan og isab ni Pastora Ninita sa fundador sa kining Carvajal rather. Okay, salamat. May buntag kaninyong tanan diha ha. Nga nagsunod og ni Brother Well Sanipa. Thank you for watching. And salamat Sister Miro sa imong pag-mention
Og salamat kaniyong tanan, no? Mga kaigsunan ko, mga minahal ko nga mga pinangga. Padayon natong purso ang pagsangyaw sa maayong balita. No? Maayong balita mga kaigsunan kay naaman kini nakatala sa balaan nga kasulatan. So salamat og di apay laing mensahe tong tagapagtagad. Shout out di ko sa among pastora Rapols Carbajal Ninita Fundador o Pastor Joby. Salamat kay ninyong tanan o sa tanang pastor may buntag. Salamat kayo ni Sister Mary Rose o sa tanan tong mga kaigsunan nga mabtikon kayo nga nagsunod ini nga mao nga buluhaton nga makalangit. So dili gid limitado ang pagpalapdag sa maayong balita mga kaigsunan ko. Okay, so sa atong tun-an karon mga kaigsunan og daghan pa ta mga butang nga tulun-an og ato nga tan-awon nga aduna usay lain na usab nga diin atong makat-unan may tungod kini sa gugma. O gugma dinhi mga kaigsunan. So unsa man gid ay mahitabo kung mga labang mahitabo kung na kay gugma, kung wala kay gugma. Kay kini gugma mao ni mag-trending kanunay. Pero dili ba tanang gugma mga kaigsunan nga gikalipay si Ginoo kay nay gugma nga gugmang mugna ra sa unod o gugma nga kinalibutanon, gugma mga kaigsunan nga murag way klaro gyud, no? Way klarong gugma ha. So arita karon mga kaigsunan sa unang Juan 4. Paminaw ha. Unang Juan 4 mga kaigsunan 18. Atong tan-awon mga kaigsunan ug unsa pagidi ay ang angayan o bantayan nato mahitungod ining gugma. Mato diha mga kaigsunan unang Juan 4:18 walay kahadlok diha sa gugma. Walay kahadlok. Ang gugmang hingpit nagwagtang sa tanang kahadlok. Busa kon mahadlok gihapon ang tao wala pa mahingpit ang gugma diha kaniya kay ang kahadlok may kalabutan man sa silot. Mga kaigsunan, kining ato ang paghigugma, kining ato ang trabaho, kining kahadlok. Mga kaigsunan, kabantay mo na daghang mga kaigsunan o daghang mga tao nga mahadlok, no? No? Mahadlok musultis kamatuoran kay mahadlok hibiyaan. Naauntay husto, naauntay insakto, naauntay kamatuoran pero lihay-lihayan. Kabalo kay igsuon, usahay magod nagtuo manggod ta nga sa pagtabo nato sa kamatuoran nakapakita ta gugma. Kabalo mo ang tinuod nga paghigugma mga kaigsunan, dili nato diya mapakita sa pagtabon sa kamatuoran. Ang tinuod nga paghigugma dili nang imong taguan, imong ipakita niya nga okay ra kay gihigugma lagi nimo siya, dili na wrong na mga kaigsunan. Kung gugma sa kalibutan, pwede na nga, salamat kayo kay imo gyud mo ni. Pero kung gugmang langit nun, mga kaigsunan, kabalo ka, mo rebuke gyud na. Mao nay gugma igsuon nga wala magpa-pretend gugma nga walay kulo kahadlok, pagsulti, pagpadayag nimo sa kamatuoran kay ngano. Ang tinuod nga gugma balakag masakitan siya, balakag maguol siya, basta ang pinakatapos dili siya maimperno. Di ba mga ginikana nakasulay man tagpasakit bunal sa tong anak tungod sa rason nga ato silang gihigugma pag-ayo? Kay dili tabuot nga dunay mga kadaot nga budangat silang kinabuhi sa atong dili pag-atiman nila. Usahay kinahanglan gyud silang malatusan, mabunalan. Kinahanglan gyud disiplinahon aron sila matarong kay dili tabuot nga ang ilang kaugmaon ngit-ngit mga kaigsunan. Gusto tag naay kaugmaon nga hayag. Muna sa pagpakita sa atong gugma, kinahanglan nga masakitan ta. Kinahanglang mapasakitan sila aron magmatngon nga ang ilang gihimo dili maayo. Muna usay igsoon grabeng paghigugma sa Dios diri kanato. Super duper ang paghigugma sa Dios kanato. Mao nang iya tang disiplinaon kay siya man ang tinuod nga amahan nga nagmahal pag-ayo diri kanato. Muna dili tanan nga miabot sa tong kinabuhi pagsuway. Naiuban na disiplina, naiuban na pagpanton, naiuban na igsoon ko nga pag pahinumdom. Kay nga naman, grabe na, nagpatuyang nas kaugalingon. Ano mga kaigsunan sa tanang gasunod og naminaw diya karon?
Dili tanang miabot nato pagsulay. Nayuban bunga sa atong pagkasinupakon. Muna dinhi sa atong pagsibya man kaysa atong igawali ang kamaturan. Tungod kinahigugma ko ninyo. But I must to tell the truth. Sa taong nahigugma igsoon, kabalo ka, sa taong tinuod nga nahigugma sa mga tao na tinuod nga nahigugma sa Ginoo, andam nang masakitan. Kabantay mo, pag tinuod ka nahigugma, willing ka nga mag-sacrifice. Usahay dili ta mo sakripisyo kay mahadlok ta, mabalaka ta sa ingon ani nga mga sitwasyon. Congratulations sa mga pastor nga andam nang masakitan. Andam mag-antos. Munay nagpamatuod. Tinuod kang nahigugma, tinuod kang alagad sa Dios. Congratulations sa mga pastor nga anda magutman. Anda magkalisod. Anda magkalisod-lisod para lang masunod ang kababoton sa Ginoo. Kaya ang Biblia nagingon higugma ang inyong Dios sa tibok nimong kasing-kasing. Congratulations igsoon kay kung mga alagad ta sa Ginoo nga kini lang atong gusto o atong matuman o unsay atong lisod man apiki man dili lang sa ko. Kanabi taong mahadlok mo risgo. Muna isultihan ka sa tinod, ang taong mahadlok mo risgo, milagrog na ipanalangin. Ang taong mahadlok mubuhat, kay naglantaw siyang kahimtang, siyang kalisdanan, kapaitan, pirming ga dipende sa unsay iyang sitwasyon. Wala siya magdepende sa Dios unsay buhaton. Di ko kapaniguro igsoon og mutubo ba ka? Atong tanaw og mutubo ba? Pero kining tao nga mukoy-mukoy ra kayo, pero ang naso na bala ka dia basta mosunod ra gyud ko sa Ginoo. Kung sa imando mosunod ra gyud ko, diha na pauswagon mga pinangga. Congratulations sa mga kaigsunan to nga mga pastors nga walay balibad. Wala maglantaw kung unsay naa sa unahan, galantaw unsay gibuhat sa Dios siyang kinabuhi. Kabantay mo na may mga tao nga pertim pagkadasigay igsoon pagsugod pero pag tunga-tunga nawala na. Munang atong ipaabot kaninyo. Kung tinuod tang nahigugma, kung tinuod tang nagmahal, atong sugiran, atong tudluan, atong agnihon sa pagbiya sa kinabuhing daotan. Kaya ang Biblia igsoon ko nagsulti gyud na kung mali kog basa, walay kahadlok diha sa higugma. So kung ikaw nahigugma, wa kay kahadlok. Ang gugmang hingpit magwagtang sa tanang kahadlok. So kung hingpit na imong gugma sa Ginoo, hingpit na imong gugma sa imong igsoon, wala ka magkulok hadlok. Kaya naay mga sitwasyon nga mahadlok ka musulti niya kay basig mawala, walang offering, walang tithes, mawala ang uban nga mga benepisyo. So ato pakita gugma niya na po uban igsoon. Mingon, magwali gani mo kanang anak ra kita sa gugma. O gugma bitaw ni. Di ba? Kay ila man gud pagtuo nga ang gugma show up sa gugma kanang malipay sila. Oy, sayop na oy. Sayop nang istoryahan ka ang gugma, ang pagpakita sa tinud nga gugma kanang malipay sila. Kana mo'y gugmang kinalibutanon. Munay gugmang tinawhanon. Di ba? Pero sa tinud anay igsoon nga nahigugma, isulti niyang kamaturan. Una-una kung panlitan karon ang usa ka tawo nga palainom palahubog. Imong tambagan. Kining di ra nimo sultian, di ra nimo pahibalon, di ra nimo ingnon kay masakitan niya nahigugmar bagyo ko pag-ayo ani. Kay nya munang kinahigugma man ko niya ako rin siyang pasagdaan kay masakitan o niya labang kay nako siya. Manang ubang asawa kay mo lagi nahigugma gyud lambana. Di ran labuya ko ni lambana hinabako. Nayuban gani grabe gugma igsoon nga bisan na ilambana nangabit na. Hala sige. Okay ra gyud kayo. No? Okay ra. Agwantahon ra nako kay grabe pagigugma nako sa kumbana. Oy. Do you think maunang gugma ha? Munay gugmang tinalawan. May gugma nga may kahadlok. Ngano man? Sa tinuod na ug mutapos na gatuo kag malangit na. Pero ang gugma nga way kahadlok igsoon, nagbutyag, nagpugong, nagrebuke, padayag sa kamatuoran kay ngano ang tinuod nga nahigugma
naglikay sa tao nga dili maalaot. Kanang gugma, maalaot man na. Panitan imo ra pasagdaan nga magsig-inom. Ano mo ra kamatyan? Ha? Moray kamatyan ang sig-inom. Natanawa na imong gugma. Di tanawa na imong gugmang ipakita nga dili nimo sibuyagon, dili nimo agnihon, mabasa ra ba na sa Ezekiel? Oh, dili mo siya paymangnuan, dili agnihon ni Gion. Na ikaw mo hibasulan ana. Ay dili kay gugma igsoon ko, dapat katigo ka mo manage, dapat kasabuta unsay gugma. Unsay tinuod nga gugmang gipadayag sa Dios. Kaya ang tinuod nga gugmang gipadayag sa Dios mga kaigsunan, magtudlo sa kamaturan, magrebuke, magbuak sa daotang mga buhat, dili maguyon-uyon sa mga kasalanan, dili maguyon-uyon sa unsay sayop. Maybe sa unang higayon malipay siya, salamat kay Brad, kay wala rigid ka ba, okay rigid kayo, bisag sayop na, okay rigid, kay nahigugma lagi. Ang tinodigson walay kahadlok diya sa gugma, ang gugmang hingpit magwagtang sa tanang kahadlok. Busa kon mahadlok yapon ang tao, wala pa mahingpit ang gugma diha kaniya, kay ang kahadlok maoy kalabutan sa silot. Ana kay mo kahadlok igsoon ko, madlo ka mo sultis ka motoran, ani ka mo hipanilngan. Muna mga kaigsunan, kung mahadlo ko nga mo sultis ka maturan nga dili maayo ni mga buhata, dili gini angayan nga buhaton sa usa ka Kristiyanon o sa mga katauhan, kay delikado sa silot. Kung mahadlo ka mo sulti ani sur kinay masuko na malagot na mahiubos, na imuundang na imuhunong, dili na masimba guban pa. Na mga kaigsunan ko, nagpadayon to sa simba, amigo ra gihapon mo, pero walay kapuslanan yung pag animog amiguhay pa, walay kapuslanan nimo pagsimba, imperno gihapon puluton. Ha? Unsay sa Ezekiel og dili nimo kay pangnuan, kay tungod lagi di ka mo paymangno, di ka mo agni, madlo kang mayabos. Imperno maghapon puluton, damay ka. Ha? Nagtago kas kamaturan ngano man, nakabalumang ka nga dili maayo, pero wa nimo gisulti ang nahitabo, ikaw may mahanig dito sa imperno. Ngano man, nagtago ka sa kamaturan nga angay unta nimong isulti, kay lagi nagpadayag ka sa gugma nimo, gugmang tinalawan. Oh, ngano man may kadlok mabasa sa Biblia. Sunod. Sa 19 igsoon, unang Juan, ang katong bag-ora nakatan-aw, nata sa unang Juan 4:18, alita 19. Nahigugma kita kay ang Dios man ang unang nahigugma kanato. Kung moingon kun may moingon nahigugma ko ang Dios, apa nagdumot di ay sa iyang isig katawo, baka kun siya kay unsaon man niya paghigugma sa Dios kung wala makita niya, kung wala siya mahigugma sa iyang isig katawo nga makita niya. Tanawa ra. So muna mga kaigsunan, lain na to nga tan-awon. Kung tinuod kang nahigugma sa Dios, ipakita kini sa buhat. Og ang tinuod nga pagpakita sa tong buhat ngadto sa Dios, sultii ang tao. Padaygi ang tao. Nga iyang gibuhat dili sibo sa kabubuton sa Ginoo. Kay ngano mga kaigsunan, sa dugay-dugay na ako nga pag-broadcast, ako bang giobserbaran pag-ayo. Lord, kung sa ako nga pagsangya wala man lay resulta, wala may mahimo na lang mahimong Kristohanon o mga matinud-anon, mahilo kining walay kapuslanan. Og sa akong pagsulti Ginoo sa kamatuoran og wala may madani, wala may mubiya, walay muhunong, walay muundang, walay matarong, nahulog kining walay kapuslanan. Apan Lord, kung imong kabubuton nga ibutyag nako ang ibutyag nako ang kamatuoran, nan ikaw Lord magapadayag nini og ikaw magaproteksyon sa akong kinabuhi. Kay dili ikadinay igsoon ko pag mosulti na kas kamaturan na agyoy maghunahunag dili maayo diha kanimo. Nga naman natandog ang ilang bisyo, ang ilang kahilayan o guban pa. Apan mga kaigsunan, kini ang usa ka dakong gipasalamatan sa to mga kaigsunan. Kaysa dihang nabati nila ang mensaheng makalangit, karon nagtarong, nagbag-o na sila, ilang gisunod ang kabubuton sa Ginoo. Nga naman ilang nakita unsa day kabililhon ang pagbiya sa kinabuhing daotan. Adunay mga tao nga kaniadto naa nila ang tumang pagkadautan, naa nila ang tumang kasalanan. Apan karon nausab ang tumang pagsunod nila sa Ginoo. Igsoon nga naminaw karon sa kabukiran, kasyudaran o bisan asa man kamo.
Naamoy prinsipyo karon nga bot gyud ninyong pakamatyan ninyong prinsipyo pero walay klaro. Ha? Daghang mga tao mo pakamatay sa prinsipyo sa kalibutan. Daghang mga tao nga magpakamatay sa prinsipyo nining kalibutan nga wa gyud kapuslanan. Daghang mga tao nga magpakamatay alang sa ilahang doktrina, sa ilahang prinsipyo, baruganan. Pero nahulog kini nga walay klaro. Apan kung usa ka tawo nga mo desisyon, naagi mo ingon, kung kaniadto magpakamatay man ko sa akong baruganan, mas pakamatyan ako ang baruganan nga naatas sa Ginoo. Mao na mga kaigsunan sa tanang gasunod og naminaw diya. Atong paningkamutan nga ipaglaban nato ang kamatuoran, atong paningkamutan nga ipaglaban nato ang sa Dios. Maningkamot ang makabugas, maningkamot makakwarta, pero sa Ginoo say wa tay paningkamot. Ha? Wala tay paningkamot nga ato gyud nga dutdutan, ato gyud nga ipaglaban kining kamatuoran nga atong nahuptan. O kabalo mo, dili lang kay igong nahuptan nato, atong na-experience. Kay timan kung tinuod nga bulawan ang imuhang gigunitan karon, kung imong ibaligya dako na og value, may sapi kang madawat og mouswag ka. Pero kanang imong gibarugan karon igsoon, may nimong barug-barug ana, may nimong gunit-gunit ana, pero piki din na inigbaligya nimo wa kay madawdaw. Laktod pa istorya, bot na kong ipasabot, kung kamatuoran ang imong gigunitan karon, makakita tag kauswagan sa imong kinabuhi. Ayaw lang pag-ingon nga niuswag ka financially. Mouswag ka diha sa imong kinabuhing Kristohanon. Ha? Mouswag ka sa imong kinabuhing Kristohanon. Kay igsoon bisa mag-unsa tagbarog sa tong prinsipyo, kung wa kita mouswag spiritually, wa ta mouswag sa tong kaugalingon na wala ginay klaro ang buhata mga pinangga. Munang ato nga ipaabot diya kaninyo, itudlo diya kaninyo kini nga mga prinsipyo, kini nga mga baruganan. Barugi ang unsay gisulti sa Dios og ipaglaban nimo kini, kay nga naman dinhi ka mouswag, dinhi ka motubo ni ana mga kaigsunan. Ayaw gipaglaban walay klaro Ayaw gipaglaban ng kining mga sitwasyon na dili ka sigurado mga kaigsunan. Ha? Timan kung makhadlo kang musulti sa imong isig katao sa kamatuoran, murarag imo siyang gitulod sa kalautan. Igugma ka ni Jesus na siya'y plano sa imong kinabuhi. Dili drugs, dili beer, tubig na magtuburan. Patindugan, Jesus ako, ubligo na ang pagtuo, aron ako makatagon sa taas nga panaw kayo. Kita maglipayay samtang nagapanaw ngadto sa atong puloy anan. Ang kahadlok atong igasikway karon sa Ginoo kita tabagan. Kung mupaling si Kristo, handang ba kita sa pagdawat sa Ginoo? Pag-abot
Pastor Kim on air. Okay, salamat sa inyong pagpaminaw sa pulong sa Ginoo mga kaigsunan. Mayong buntag din ni Brother Darrell Hirolaga. Good morning Pastor Kim og sa tanan. Good morning usab ni Nanay Norberta Youth Tratsi. Good morning Pastor Kim og sa tanan. Sunod sa mao nga programa Dalaygo ng Dios sa kanunay niya nga pagatiman kanato watching here in Bindoy. Shout out ko sa Ayo family diha sa Bato Malusay, Gihulngan City, Lipas, Isabela, Negros Occidental. Salamat Pastor and God bless. Gikan ni Sister Linlin Prasio Gregorio. Good morning Pastor Kim og sa tanan nga mga viewers. Salamat sa ato nga buhi nga Dios. Sa iya na pod nga iya na pod tagi pamata watching here in Apalale. Thank you Sister Linlin og sa tanan mga kaigsunan diyan sa may Apalale. Kaninyong tanan din ni Pastor Jomar Kalumba. Mayong buntag mga kaigsunan sa tanang kasunod og naminaw og sa ato sab mga kaigsunan nga naa diya dapit sa may Himalalod, La Libertad o sa bisan asa nga naglantaw naminaw ini nga oras ug takna sa kabuntagon. Okay, nasayod ko nga dasig gyud mo. Nasayod po ko nga usahay murag maluya. Murara noon. Okay, kumusta mga kaigsunan ang kinabuhing Kristohanon? Dili magkahadlok og atong ito ipakita igsoon ang tinuod tang gugma pinaagi sa paghigugma ngadto sa tong isig ka tawo. Ang pagpamatuod ba nga gigugma nato tong ang Dios ato kini ipakita sa maayong binuhatan. Og sa pagpakita nato sa maayong binuhatan, alangan magpakita nimong may buhat ng iring igsoon. Ato gyud sa tawo. Usahay mas maayot mo galam sa hayop. Pero sa tong isig ka tawo igsoon murag alanganin. Muna mga kaigsoon atong ipakita sa maayong binuhatan ang atong paghigugma sa Ginoo. Kay kung ingon kitang nahigugma sa Ginoo nya wala tay maayong reputasyon sa tong isig ka tawo, murag apiki kayo. So munang atong ipakita, atong ipadayag ang atong tinuod nga paghigugma diha sa mga maayong binuhatan mga kaigsunan. Muna kung tinuod ta nahigugma sa Ginoo mga kaigsunan, mga pinangga, ato kini ipakita diha sa kadabang tinuod gyud nga paghigugma, tinuod gyud nga mga maayong binuhatan mga kaigsunan. Okay? Lamat kayo sa tong igsoon o gikan sa tong igsoon gikan ni Florentino. Dalay ko ng Ginoo sa kitasan na magpaampo unta ko sa atong Vice Presidente o Presidente sa Pilipinas na magkahiusa o pinasayloay na unta. Salamat sa Ginoo, salamat Pastor. Ang gugma o grasya sa kalinaw sa Ginoong Hesus o ang uban kamo na ang kanimo og sa imong sakop. Okay, salamat igsoon atong mga kaigsoon nga concern sa mga buluhaton og salamat usab sa tanang kasunod og naminaw ining oras ug takna sa kabuntagon. Sa ato pagpadayon mga kaigsoon na enjoy sa pagpaminaw sa makalangit nga mga awit nga atong ipabot diha kaninyo. Sa dapit din Ginoo. Sa dapit din makatamtaman ko ang iyong presensya. Duyan na ako sa iyong pag-ako sa Diyos. Ikaw gigugma kanunay gipangita
matagang kamay. May katagbawat sa iyo, Jesus. Hingpit ng kalipay. Ano magiging
kinabuhi ko. Ikaw ang paglaon, ikaw ang tinutdan sa kalinaw. Tanan kong kusog ang kinabuhi ko. Pastor King on air. Okay, sige po nasul ka magdamina ni sa Shine FM 95.9 sa tanga Facebook Live. Good morning sa tong mga naminaw naglantaw. Musta mo man mga kaigsunan? Good morning diyan ni Bethel Sanopaw Ignacio. Thank you for watching. Salamat sa inyong pag-follow mga kaigsunan ko ini ato ang Facebook aron usab og adunay mga buluhaton nga makalangit og nga inyo gyud kini dayon nga makita mga kaigsunan. So kung tambag kaninyo ang inyong pag-follow mga kaigsunan sa mga Facebook kini nga siguraduhan ninyo nga makablast o makahatag o kaayuhan diha sa inyo nga kinabuhing Kristohanon. Pero kung nag-follow mo og mga Facebook page mga kaigsunan unya dili ni mo naging unod nun ra tinawhanon ra nga mga event ang naa diha ang content mga kaigsunan dili maayo kini sa atong kinabuhing Kristohanon makahatag nig bakterya mga kaigsunan. Atong paningkamutan nga atong pag-alagad si Ginoo sigurado klaro gyud mga kaigsunan. Okay, daghang salamat sa inyong pagsunod og pagpaminaw mga kaigsunan ko nga nagalantaw karon diha.
Moadto kita sa mga pag-ampo sa pagtapos ini nga mao nga buluhaton. Kasimba sa imong balaang kay gitubos mo sa kamatayon. Okay, salamat mga kaigsunan. Diyos magapanalangin maghatag kaliguan o kadasig ka natong tanan adto ta sa mga pag-ampo. Amahan na mo nga langit nun, salamat Lord, ining oras ug tagna sa kabuntagan. Salamat amahan sa mga lalaki babae, mga hamtong batanon nga naglantaw karong naminaw ini nga mao nga buluhaton. Lord, ipakita mo ang imong gahom, even din nilang sa radio, sa Facebook. Makita nimo Lord ang ipakita nimo Lord ang imong pagkagamhanan. Father God, gamita kami adlaw gabi nga dili kami magsunod sa unod sa among gusto, Father God. Lord, akong ginatugyan kanimo ang akong kinabuhi, kalaglawas ug espiritu. Unsa may kamalian, unsa may kakulangan, ikaw ang Dios sa langit maghatag kasulbaran. Lord, giyahi kami adlaw gabi nga among pag-alagad kanimo mahimot-an gyud. Salamat Lord, dalaygon ka sa mga kaigsunan ng mga adunay sakit, balatian, problema, kalisdanan. Sa panalapi Lord, ikaw ang Dios sa langit nga naa magbantay, magatiman ka namo. Lord, akong ginatugyan, ginasalig kanimo ang tanan. Pinagi si mong anak na maos nga Kristo mong luwas kitang tanan magaingon. Amen. O gamin dahan. Salamat mga kaigsunan sa inyong pagsunod o pagpaminaw. Ang Dios magapanalangin. Mayong pagpaminaw o paglantaw, Brother Armando Inglaterra. May buntag Pastor Kim watching from Island Garden City of Samal. Greet ko ni Ate Linda ng Hugas. Salamat. Salamat Pastor. God bless. Bye-bye.